Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Enero 13, giuluhan og ang pagdihog kaniya. Ang atong teksto makita sa Lucas 3:22. Diha kaniya mikunsad ang Espiritu Santo o gikan sa langit miabot ang tingog nga nagaingon, "Ikaw akong anak nga pinalangga. Kanimo may kalipay ako." Kapag laom, ang tagsulat ni ining devotional nag-ingon, ang akong mga ginikanan kanunay naningkamot sa pagpasabot sa ilang gugma ug suporta kanako. Baguhay lang nakakaplag ako og usa ka sulat sulod sa usa ka libro nga ilang gihatag, nga nagpahayag sa ilang gugma ug garbo sa ginikanan nga mas mahinungdanon karon nga silang duha namatay na. Ang akong inahan nagbilin og daghang handumanan alang kanako. Diin iyang gitipigan ang mga handumanan gikan sa nagkalaing-laing mga yugto sa akong kinabuhi. Naglangkob kini og mga butang sama sa akong gagmayng pula nga mga guwantes gikan sa usa pa ka tuig ang akong edad og daghan pa. Nagpasalamat ako sa Dios alang sa akong mga ginikanan nga naghatag kanako og gugma ug pag-uyon. Nadawat ni Jesus ang pagpamatuod sa gugma ug pag-uyon sa iyang amhan gikan sa sinugdan gayud sa iyang publiko nga ministeryo. Si Lucas mao lamang ang magsusulat sa ebanghelyo nga nagtaho nga human sa iyang bautismo si Jesus nag-ampo sa diha nga ang Espiritu Santo mikunsad kaniya sa dagway sa usa ka salampati ug usa ka tingog gikan sa langit nga nadungog. Lucas 3:21-22. Ang pag-ampo usa ka importante gisubli-subli nga tema alang kang Hesus. Ang Espiritu Santo usa pa ka gisubli-subli ni Lucas iyang ebanghelyo ug sa buhat. Duha ka mahinungdanong mga paghitabo ang nahitabo sa panahon sa pagbautismo kang Hesus. Ang Espiritu Santo mikunsad aron sa paghatag kaniya og gahom alang sa iyang pagtubos nga buluhaton. Ug ang Dios nagpahayag sa pagkaanak ni Hesus uban sa gugma ug pag-uyon sa Dios kaniya. Ang pagpaila kang Hesus isip nga anak sa Dios ug ang presensya sa Espiritu Santo gipahayag sukad sa iyang pagkatawo. Lucas 1:32-35. Apan niini nga panahon siya gihatagan og gahom alang sa publiko nga ministeryo isip nga ang Dios nung ahente alang sa pagtubos sa katawan. Gipamatuod karon sa Dios mismo ang gipahibalo ni Manulonda Gabriel kang Maria. Lucas 1:35. Tulo ka beses nga usa ka tingog ang nadungog gikan sa langit nga nagpamatuod sa ministeryo ni Jesus. Tan-awa ang Lucas 3:22, 9:35 ug Juan 12:28. Diha kang Hesus ang langit naghatag sa tanan. Ang pagpaila kaniya og ang bulhaton mahimo nga mao lamang ang tinubdan sa kaluwasan alang sa katawhan nga iyang nakabuot pinaagi sa iyang sakripisyo. Kapag laom karon kita mao ang mopahibalo kung unsay iyang nabuhat hangtod sa iyang pagbalik. Ug alang nini nga buluhaton ang Dios nagsaad sa sama nga duha ka mga kamatuoran alang kanato. Diha kang Kristo kita mga hinigugma nga mga anak sa Dios. Ug siya naghatag kanato og gahom alang sa iyang buluhatong pinaagi sa Espiritu Santo. Dalay ko ng Dios. Mag-ampo kita. Diyos ug may gugmaon namo nga amahan sa langit, salamat nga si Ginoong Hesus mianhid dinhi sa yuta aron luwason ang mga tao. Salamat sa imong Espiritu Santo nga nagatabang sa oras na nagkinahanglan kami sa pagsabot sa imong pulong. Tabangi nga sadya magasulti kami sa mga katawhan may tungod sa gugma ni Hesus, hatagi kami gahom nga among madala kini sumala sa imong kabubuoton nga among buhaton. Sa ngalan ni Ginoong Hesus nga among Dios. Amen.